Hi guys, madung adlaw natong tanan sa daw day guys, gikan mi si yang ni Uncle Dudu sa Mercado Alicia kada mi gikuha. Nagkuha pugos, naglim pugos kwarta katong gihatag ni Ma'am Secret. Salamat ka ni mo Ma'am sa imong gihatag. Unsa da po koy buongon, pilamian ni buongonan ni. Isa ra ang gipangado gitulungan. Salamat ni Junji Antipas. Yeah. Get out Junji Antipas tap ko lang daghana datus ila ha. Daghana kuno bunga gilang buongon ay. Isa ra ang gipangado gitulungan po ni daw. Salamat. Nagkapunog na kamong buongon dali. Wa man lagi mo mga aspanay da. Palikupan daghana balig 100. Ah, 100 man. Snack enggak. Nay, buongon. Nay, ada 500 nay. Ha? Ang gihatag sa viewers. Yan na, hinatag. Salamat ka ado dahil sa mong kaayo. Kanamo. Nanas das maribuhok. Salamat ni mo, ma'am. Sarili na suon. Ah, kaning panitan big suway. Dara mo ka sa kuspan kay. Ayan na, nangagpan na ginay. Do. Di, dato ko, gisugo kong kagawad Efren, papalit sa jagpan kaya nagtao dato ring sa ibabaw, basketballan. Dato nung ko nakainom kong soft drinks. Dan, ito na itong daling buwanan. Ang kimo mga ka. Ay, kung ano yung punduunan nga, 20 sila. Ang mga kusukulis 20. Pinsa? Mga kusukulis 20. Sa tubig. Ah. Yan na, huwag mo yung kaagpan lagi. Ito ba na pidila? Dugay-dugay kayo. Paano na kayo pagka? Mas pidila di ha? Yan yatag tayo pa bandred. Ang taman. Hindi na magpamensyon pang nanay. Dimensyon na. Hindi magpamensyon lagi, hindi para sa uban. Kung palitag puro bugas. Sa ro sa mga silpon. Nagpapayat magkamantika na, yasang nagmantika na yun. Gisan po kung na may tuga na. Na, may isda sa bangon. Kaya sa kami ito utang sa. Bago sa boses dan ini. Tiyo. Kita naik. Natuloy ang hilin. Nari kita ngadikit eh. Ano di? Oh. Ang ginawa sa. Aloy po ko sa. Ano isa? Natiguan ko ito di ay. Awak na luto ng sibong ay. Hmm? Ano naman? Ano man eh? Ano kaya hinugasan kay paano magsabaw? Hama bingbing. Da, ikaw. Isapot mo to. Wala di man rin diha. Yung ba na uli? Maman, How din? Kakaso ko. hindi namang dudong buntok man. Yung itong sigmuktok. Hmm. Kung siya lamig itang awang kuningan niya sa bakasan ng sigmuktok. Kung siya karang naglulang. Kung siya karang nagigit kulataw. Kung siya nagkakagan ni. Kan, dali sa. Magpanit ko sa buongon ha, bahinog na niya ha. Tamis pa baka nilang buongon. Na para ba pa ikang kuhan to? Nang pidilang buongon, ang pilit taguan isa, dako ko to. Isa. Manara. Kapos buwan. Kinangan. Purya, tamis. Tamis to, nes una katong ipag-awi ng mga upaw. Nagpaw din ulo ng Alianas Bingbing. Yan gamang Jasmine din. Uy! Pink, rabagsud, hapit masamdan. Inaji. Kalar ang lamiha. Hapit yung Mado din. Tamis gali ni. Muingin ko dito yung... Hindi man sa mga atang hibakpakan ng aban. Di. Di man na madaot ng buong basta di masamdan. Ay, hapit yun. Ano ni buongon nga lamihan kay nipis ragtuan. Nipis ragpanit. Nagsige magudagitsit si Jamo na yung anak na. Di magsilbi bata sana. Masugo. Dabog-dabog. Wow, kalamis buongon. Ala, rang lami ati oh. Sus, grabe. Hibawan pa, magbuha hibaw eh. Sige, magkatawa dagdag tag problema. Kay mo na makatiguang, 13 pa inyong edad. Bugat-bugat na mo. Mura mo this. Pijaro. Katawa step tayo. Mana kuan? Ro? Lamig ka doon na yun? Yung ka na kanay?
Di ba, ang gluto, kanang di kakutasan kay makadagat ba sa kuto-kuto. Tapos din na kayo muna ng salay. Salay. Bukas na ninay. Ha? Bukas na nin. Isda? Ang mga tao madinamtanan. Ginoo na'y bahala. Saliana na yun. Ito si Saliana. Asak pa rin. Muna yung gana ang buongon. Anhin yung may bawaan ron. Tamis ba? Kay mga jo pagkog otrong junji. Nabugnaak. Aroy? Habis pilih lagi. Nih. Nangahon. Wow! Kalami. Meron tila ako nung Beng! nagtigong ko. Hindi na kasi magkana. Hindi ko lang ngayon. Nagmulyan lang. Dito lang pa rin siya. Labi ko. Wala ko hindi. Tawag ko. Ito kayo gumahon din na Adi magsilbi ng batasanay nga na. Isa ray mo kasaputan, idamay tanan di magsilbi. Kayak bang sapu tadi ya? Nilakaw man mis dodo, gusto siya pag mauban. So, bigyan mo ito rin. Magpasalamat kang inanay sa otrasan. Salamat, Bi. Sa mulo-mulo. Di man pa Bueno, dia mesti beda tu sama kita ni pun. Tu kita sana pa. Maalanta guys. Buongon. Tamar ko mana tu dia ni si buongon. Kau buongon tayo. Kau gay. Di oy, humok. Nya. Bakit ba magsaput-saput ka lagi? Dali, kutasan na lagi kurun. Sukat na vitamin katukuan. Maka kutas dia itong vitamin C, protein. Pemikas. Hmm? Kutu-kutu. Macam mana? Tu di basang ini. Ini mau lagi kasan. Ini tu ada tu yang timur ni. Semua. Makan. Ganda din natin. Ay, gabi, ay. Hai bang pun lihat kena perempuan. Betul kayo mong sayang. Burus na pinisa? Burus na po? Mau na rin ka. Pero yung daghan. Mangisnak na. Sige, tagka na ni. Tagka pa ta guys. Gikan miss. Dodo dagtos ibabaw ng ngitag. May palit si Jaukuan. Baktin. Dusi ka buhok baktin ay tagtuit. Tricky ka di ay. Nga, basig high blood ka na eh. Palit ko butro. Tapos agalabad sugod. Tapi hari panang itu. Tapos may mong ganahan. Sabi kita labigyan nga si Tanay. Kaya baguhan ka diha kay karon ra ka nakakuhan. Ya sama kita ni. Kami. Palabig tutup ba? Huwag ka mo ay tambal. Awak ini. Amin deh. Nagbargo. Amin deh. Tapos gawas. Ngapain tu? Wow. Nagluon, umuban. Nagluon. Nero, tengah ta. Gatas. Gatas. Mana kita bawa mak? Terus kita bawa. Gagana ra ba baktin manumbir? Dusik ka buok tong nalutas na. Ag-uban mo pa malutas. Apa yang dia anai? Dua. Kita bawa uban ko. Tambah ko. Uban ha.
Pati sigarilyo. Ano Matulog kung tayo. matutubak ko noon? Hindi pa ko. Nagsundo pa kong litsi. Magpaalihan na. Oras na yun. Please. Tabako. Ah, Tabako nga. Hindi ka ito na sinungsod. Palikog-tuk. Patuwa ka. Tuwa. tuwa ko. Tabako. Ito kong palit. Namin siguro ila Sir Nebe. Ang jara. Huwag may lumboy. Si Nanay ba? Hindi na katabong bunda. Napakatabang nga na yun. Upo na kita mo. Yan, una-una. Ako ba nga para tabako lumboy para makatipid ba? Mara gahapon. Hindi, berat tubak ko. Dadugan mahulot na. Ha? Dadugan mahulot tubak ko. Dari ka, sa diri liyo. Mga ande ka guys. Mga makapangagda. Tabak ko kay, ano. Ingon magsiboy. Dahil maglangkay, ihaw kag iro. Hinagdudo. Dari nang gadulo. Ang dami lang siya, kusyuk, yung pito. Yung tulog ka lubi. Ang mga dumi. Mabel. Nilaro na naka. Di ala na eh. Di ala. Ang ganahan. Magdeng ka mo isa na. Pwede ganahan na na yung pan kanina. Puto-puto. Daan tanin dyan guys. Nga may steel wool. Ha? Harado nga. Hindi magsilbing batasan ng bingbing na eh. Mura-mura. Hindi na. Di uminyag tawagam. Di mo tubag. Maldita. Uy, parang. Sista tayo na yung mga snack. Hindi ko nga luto. Hindi pwede ka na nga. Mauligo ko, ganawan-uwanan ko. Ikan na ba ko sa init ganina. Isagol man dahil ni, kani pangapaan mo paniganahan tatay. Panganda ni sa mong paan. Panganda ni nga paan, dahil sa mga mushroom. Mushroom. Kani puto-puto. Paan pa mo ga. Gabos? Gabos pa. Tapos, bingin mo ka pa. Wa, beng! Hindi na po matulog. Hindi siya kung saan ba ito ba eh. Okay. Hindi na. Street man. Kontrol ko kasi. Napalian na kuhaon. Di ali. Ilang duham siguro. Mag-teatro mo kuno, magpakuha na. Tama sa ali ito mo. Simbahan. Bible study ko sila. Okay po, dagutari. Hi guys! Nauli na desliksian. Ikan po ko nagpalit og ko ang nanay. Tambaw kay karang labara ko nagdang da nang huwan ko BP kay basig. Kuan. Basig high blood ba BP-han. Sa karadet na ipaway sa nay kay dai gidang leksikono feeding. Nabasa na lagi mong notebook bi. Ninggag may lagi gatas bi. Na nabasa yung notebook kay mo kung giipon. Nangamig di ay. Gamay. Nansa naman yung mga notebook bi. Gamay. Gamay lagi. Kabuasa niya. Kaya na nga, kuhan. Kabuasa rin, bakit di ko na mga gingan. Kaya dyan ga, gagmay lagi ni Im na ning isa. Ilang ka, gagmay na lagi, cute. 5 ka buok. Hi sa kanila, arang ilang ka cute, pag ilang lakatan. Hi guys. Hi guys, nakoy piling guys, ito kanon guys. Di, nagbo siya tulo. Gagmay si Janay no. Dagmay po. Inom ka nay? Ito. Im na nilik si aning isa. Isid sa rate ning upat. Wala siya. Mawala na ka na kanaga. Kadang po, malis po na siya po. Dahil Kaya magpipi kong nanay. hindi niya. Dara na yun, sa redon. Ha, mag-isa ka by G6 B. Ma, Mm. ako ako dito. Hindi rin. Kari di ay. Ha? Kari? Ganun di ka mukha kanda ni? Nga feeding nini mo?
Pag-ili sa una, dyan mga alcohol. Gahi mo na. Gusto ko, parisas gatas. Dali aral yung kuha na. May fishball. Ay mo. May pinamik ni. Ay, magbipis ako na, Nay. Naka na. Thank you for watching sa kanili. Thank you for watching, guys. Bye.